Tarong nga po nagindot. Tarong nga po na akong guwal ka ng mga tangtang ng lusa dira. Oy, kay pasti gwapo po tatanawon ba na. Usaman, okay na ng artista na to dira, okay na. Kay mag-roll na ta, rolling na ta. Okay na direk, okay na, okay na. Okay na ba? Ay nga, may kay magsweldo ani nga among kuha niya. Di niyo tarungon akong buhok. Cameraman, okay na kamera na. Okay na direk, okay na, okay na. O sige, nya ka ng tuba. Okay na, sakto nagtungog. Okay na direct. Sige. Rolling na ta. Otro po ni tawanan ni unsay okay na natanawan na imong tuba unsa man nakuha man nagtungog. Mo ni painom na ko ni, mo ni painom naman ako. Pastilan. Ana sige reklamo. Dira mao na imong imnon nga tuba. Kuwang tungog klaro na brown na nakayo. Sige, rolling na ta. Sige na. Ay na pastilan rolling na pod. Imo kung paligiro na ning kasagbutan nga. Dapaw ka na ilang paso no ka na ako dire-direct nga. Gwapo pa magani ko nimo nya parulingon ko ani nimong lapo kayo. Kasi lapo. Nadaot ang kabatakar. Sagbutan ni pakaon kay bata. Daw sa ka direct, daw sa ka man taon ka direct koy no. Kagalibangon na taon direct koy. Sa na sinagyaw-yaw da direct. Sige na isig saba dira. Roll na ta. Kumutong ra ilong ni bro sing saba dira. Gani haraman ako kay Frederick. Ano ganiya raman ni mo? Kay ba kang nagyaw-yaw pa ko niya dire? Ang samen taon kang agri nyo. Sige na, roll na ta. Ang mga padlungunan ng akong mga astang kameraman ako, grabing. Sige na, roll na. Live camera action. Ay sano nasuko ka? Woman. Awa lagi tagayi ba na unsa man taon kay tagayi? Oh, biyabi ng baso. Labi na tagay ko bi. Nete sakto ra kali na bi sa mahuman ani ko ana ron. Live camera action. Roll. Rule. Cut! Ano nagligid may taong ka dira, oy? Na siya dire kay iya ko gipaligid direk. Balik. Gipaligid ko niya. Na ako mapasingan mo. Gay ka may giligid dia. Napastilan kisa may di mo ligid na niingon makagrol. Naglalis ramang mga kanahanay. Pagdali mo dira, kay magbalhin pa kus kabaw. Hapon na kayo. Roll. Kay roll sa inyo ani. Unsa po ka dire kay otro po ka direk. Paligiron ko ani nimo. Ako kung labo tong magbalin kag kabaw direk di ko mo ligid na dire kay kaligid oy. Bahala ka na direk. Wa man tiga suguan nga paligiron ti ka dira. Akong pasabot nga roll ba katong script nga ang gihatag niyo ba? Tong script ba sa maron? Namura wadyo ko inay lang script na direk. Wadyo ko kay ba usay script. Usap na script direk imo pa nag-LBC direk wa may naabot na ko direk. Wala ni mo yatang script, kameraman? Ay mga script nga akong gipatag nimo. Ang saba po de kay wa man mo gihatag. Yatang na dito. Dire. Pastilan ni taon ay. Mo ni script di ay. Busa na kalimutan. Tay sano gani palpa kakaron palpa na po kaligid. Ikay nung na kaligid ko kanya nakasayo pa. Ligid. Oh. Ana, ligid. Mo ni taw. Man, ana. Dito ka mo balik ikaw football karon na kuan mo ni script di ay. Pastilan naman ni password dire. Balik dire. Pastilan ni palpak na po palpak ligid. Basta ka paligiro na ka. Sige magkakapalpak. Dali. Password. Password na yung cellphone. Muhatag og cellphone di para. Kana. Asa man dapit. Bantay na sad. Lakaw na to. Ayaw din samok na. Madura sa tortista dire ko. Sige na, okay na. Sige na, roll na. Sige na. Ay natay sa direct wa pa kita kami muray dire oy naunsa po ninyong script dire koy wa may space dire. Mali. Love de napastilan. Di ka rin makuha ka. Grabe magreklamadura na. Suwa di ka kaala na day. Alis ang mga gulas itong TV. Mau na. Kan na ba? Reklamadura mo na kayo. Ay ambot lang pud. Roll. Napastilan usaon man ni pagbasa wa man ni space taon ning kuana. Direk, usaon na taon ni pagbasa diri koy nga di man ni mabasa diri koy. Dali sa direk be. Ako mo ipadulog director ko direk. Sa taon ni diri koy dito makuan dili ba? Nailaya ko na diri magpapagilo ako panuot niya na piyang direk. Director ko si reklamo. Baka usa man na pagbasa taon diri. Klaruan ng litrahaw kadagkuha daw. Uno na pagbasa on taon oy. Ayaw. Amba. Tuba. O to ba? Walay makuhang sakit. Oh, gawa sa igit-igit, mao na, bugo. Pasay na ako dili mao ni ay napastilan tuba way makuhang sakit. Sige, roll
Load camera action. Na ba mo panuhot nga napiang nga walay ayo-ayo. Na ako'y tambal nga bagong naimbento karong Domingo. Ginganan ni siya tambala og bahal ni Lina. In short, bahalina. Wala mo'y makuha ng sakit, gawa sa igit-igit. Hindi naman direct, imnon ako ni direct. Alangan sa gilid ali mo imnon. Nag-endorse na para mahalin. Na niya pagkaigit ko direct. Balik. Ay, sige direct, balik lang direct, balik. Kalagutan mo tawahan na ay. Load camera action. Mga higala na ba mo'y panuhot nga napiang away ayo-ayo. Natay bagong tambal nga naimbento karong Domingo. Direct, nga naman siya direct lapot eh. Script direct or naubog na dun eh. Gas! Reklamo na po kananay. Kasayo-sayo naman eh. Kasi di na trabuti na natustupa. Ay napastilan. Model na ini dire-dire. Papa ka mo ingon dire kay sa model na ini dire. Mura man eh. Burikat na bankrupt dire. Balik. Load camera action. Mga higala, na ba mo'y panuhot nga napiang away ayo-ayo. Natay bagong tambal nga naimbento karong Domingo. Ginganan ni siya og bahal ni Aling Lina, for short bahalina. So mao ni siya tabala watay lang makuha sakit-sakit, puwersa sa igit. Mao ni siya. So atong tilawan. Direk! Naunsa naman tao ni Direk, paita naman kayo ni Direk, aslong kayo Direk. Naunsa naman tao, gani Direk. Suka naman ni Direk ko. Kalagot ko Ano ting Direk kasultir kita si doon, masuko malon. Lakaw Direk. Napatin. Patay kabaan kong Direk. Direk kung saan ni pagtambal Direk. Oras lugar mahuman, ako muna-huna perming gadagan. Anang minuto akong giatangan niya, bisag unsa ako ang gitripan. Sugod sa tapo niya